Nang insulto ka na ko. Ano di ka usa di problema. Usa ka kablit na wanip. Buwakin ang ulo mo. Basta lang gi ka doy. Wala gyud mo sukol ako diya. Kay kapuya ni style ni ako rin pinakaisog kay butana ni. Wadyo singot ni gawas kung kuan ron panit ron. Basta ngay mo abot ron mga gagahe ron. Sunga ngay ko subagay, nog subagay ron. Nog subagay ron basta ni wagi. Nog subagay. Hoy. Hoy. Oh no. Hoy, kita ka na ba wala? Lugo ka kon. Abiro bata kon. Nanginsulto ka na ko doy. Nanginsulto ka na ko. Ano di ka usa di problema din mo doy. Anong inom ko mo bata? Ala, dako ka na imong ilong mo, muram ka dagchupon. Sa kadako na ko. Wa kita na ko. Naingon ako bata noon. Di mo kong gisulto? Basik. Ako yung introduce mong kagalingon. Kinsam di kami? Ako yung introduce myself. Kinsam ka? Kinsam ka? Ako, si Pito, ilong dako. Ako ang ikaduhang gahe diri sa atuang baryo. Kita ka ni? Oh, toto. Oh, mao ni nagpamatuod nga gahe ko aning ang baryo. Api mo tiyang kay gahe mo, dako pang ginay mong ilong sundian no. Ay, kanay mong ba basa kanay mong ba basi gusto ka ilips ka. Kawana sa limoy. Ay pag kini suga magtubag-tubag ka ikaw wa kasi mong baryo ay pag tubag-tubag. Di pwede mo agi nga rin ay. Di pwede. Asam di ko anong ikaduharam na kon. Ikang kay pinakaisog ka rin ikaduharam na imong tato. Ano may kaduhan eh? Kaya ang pinakauna nga isog diri sa atong baryo. Oh? Asam Kuwang gipatay. Ay pag ako gipatay. Ingon na ako kay isog. Kasi gusto ka Sige, pasensya na kayo. kasi gusto ka patyon tika. Usa ka kablit ako ni. Uno. Usa ka kablit ako ni. Buwakin ang ulo mo. Basta lang gi ka doy. Ha? Tarungan gi ko doy. Tarungas ako. Sige, pasuri kayo kay na Ha? niagi ko sa mong baryo. Very good. Oh. Very good. Pasensya kayo. Sorry. Oh, may pagbalik na lang ko. Di mo Very good. kapagi nga rin ka doy. Very good. Saan ka Ato rin? dito, kapuya, mo eh. Ha? Wali sukol. Uy, okay. Ikaw naglapay na ko? Oh. Ikaw naglapay na ko? Wako. Ikaw naglapay na ko? Ngayon de. Ngayon de ha? Kuwang. Kita ka na? Kabasa ka na? Kabasa ka na? Ha? Oh. Tingog. Ganun di naman ka mutubag. Anam ko na kumamagod, basta na ako na magtabi. Dili mo. Karoon lang ka. Di mo sapaw-sapaw kay. Basta ha. Kisam na, Isog number 1. Panghambog na nimo, kaduhar ka. Manwa ka kailan ako? Oh, wala dito namatay kung ikuan day. Tukag. Ako ni mo ka nimo? Daogon di ka? Cuman. Kay, daogon iti karon. Ha? Ayun! Ay! Pan! Ga. Shout out ko ni Jindy Makaday, ni Mervin Makaday, ni Mark Anthony Makaday, no, sa tanang taga-Bika, especially ni Jerome Vlogs. No, na i-follow niyo guys, no, si Mahani Kaburnay, Mian Berdad, Jenisa Kaligid ug sa tanang makaliwat sa mga silgas, no. Og Ginaline Kaburnay, Mian Machiti, Maria Larabel, Ginny De Los Santos, Tomas and Jackie Silgas, ni Jade Baton, ni Bangkay Alas ug ni Mayo Canillo ug ni Gabriel Inario ug sa tanang membro sa Team Sparkles, especially no sa akong mama ug papa nga na-address kan hampaw no. Daghang salamat sa mga suporta mga bay. I love you mama.